Naa pa gyud pinaka-worst nga butang sa kinabuhing kaminyoon. Kana bitang every time nga imong bana nga mohangyo sa kalipay sa kaminyoon then mo balibad ka sa aran nimo ugma na lang. Di na malimot paninglan jud ka. Paabot sa pagkaugma nga maningil na balibad na pud ka. Pagkaugma panilan gyapon ka. Pag-abot sa ikatulo, ikaupat, ikalima balibad gyapon ka. Bugno na ang kalabasan. Di na magsugod nga gisapot na, nasuko na, banghaga na ta. Muna asawa no, awareness yun ni nato. Makapoy man o wa tay gana, ato yun ang katungdanan kung makahimo pa ta. Nganuman, simpleng buta nga atong pagtuo kira, pero sa Ginoo manubag na ta ni ana. Nganuman, diya manggod magsugod ang tintal. Nga diin, makahimo sila sa lain o gumikan lang anang imong pagdumili. Kita ang manubag sa Ginoo ni ana. So kung alang sa kalinaw, sa pagpuyo, kaparte jud ning atong katungdanan ug atong obligasyon nga ang uban miingon nga ay no need naman na sa minyo, di man siguro importante nga kana lang bitaw igsuon tinuod ka, pero dili mahitabo nga si iset aside ni siya sa kinabuhing kaminyoon kay kaparte pa gyud ni siya. Apil pa ni siya nga atong katungdanan ug usa ni kabuhat nga gihatag nga kalipay sa tao, dili lang ta lunlon nga maningkamot ta, asawa ta, bana ta, kun dili kanigasa gikan sa Ginoo, ilabi na kung minyo na ta. Mo nang isip asawa kita karon, daghan patang dapat katunan. So nganong gisulti man ni nako, nganuman daghan manggong sitwasyon sa kaminyoon karon nga kanira yun ang root sa ilang panag-away, panagbikil, hantod mulala, mo paingon sa panagbulang.